Gitabangan na sa mga nakasaksi ang usa ka lalaki nga naipit sa ligid sa usa ka truck samtang nagpingit kini sa kasakit. Kini ang usa sa mga eksena sa nahitabong karambola sa 11 ka mga sakyanan sa Kalarian, Zamboanga City alas 8 sa gabi ni adtong Huwebes, Abril 20. Sa dihang nawad-an og preno ang usa ka truck nga gimaneho ni Philip Magdagasang Garcia, 35 anyos, taga Kabatangan. Kay walay preno, didto mihunong ang truck sa usa ka concrete barriers atubangan mismo sa opisina sa FDA. Ang trailer truck nagkarga pa og backhoe og sa pagkawala sa preno niini tungod sa iyang gibug-aton, naharos niini ang lain pang mga sakyanan sama sa van nga pasaheroan nga gimaneho ni Ferdinand Ortoste nga naduot usab ngadto sa Photon Tornado nga gimaneho ni Virgilio Estoquia Jr. Diin mingduso pa og duha ka mga bao-bao, usa ka kuliglig nga mingbangga usab sa Toyota Rush nga maoy pinakaulahing na damage, samtang lain pang upat ka mga motor ang nadagit sa maong aksidente. Usa sa mga motorista ang naipit sa truck og critical ang kahimtang. Ang laing mga naangol gidala gilayon sa balay tambalanan aron maatiman. Halos duha ka oras ang pagkahuman sa mga otoridad sa rescue o clearing operation. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe,